Usa ka ba, kabana? Kini ang pulong sa Dios para kanimo. Colossians 3, versikulo 19. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. 1 Pedro 3, versikulo 7. Kini nagkanayon. Kamu usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo. Makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. 1 Timoteo 5 bersikulo 8. Ang dili magatiman sa iyang mga paryente labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas daotan pa kaysa dili magtutuo. Efesos 5 bersikulo 33. Kini nagkanayon. Apan alang usab kini kaninyo. Kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Ug ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. Malakias 2, versikulo 14, paingon sa 16. Ug mangutana kamo kung ngano kini. Tungod kay nasayod siya nga wala ninyo tumana ang inyong gisaad sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo sa batan-on pa kamo. Ang inyong asawa inyong gibudhian bisag nagsaad kamo sa Dios nga magmatinud-anon ngadto sa inyong asawa. Wala ba kamo hiusaha sa Dios sa lawas ug sa espiritu? Unsay tuyo niya niini? Aron makabaton kamog mga anak nga tinuod nga katawhan sa Dios. Busa, pagmatngon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaad ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa, nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Dili ako gusto nga buhaton sa bana kining daotang butang ngadto sa iyang asawa. Busa, pagmatngon kamo ug ayaw ninyo glapasa ang inyong gipanumpa ngadto sa inyong asawa. 1 Korinto 7 bersikulo 3. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan ingon nga bana, ug ang babayi kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. 1 Korinto 7 bersikulo 10 paingon sa 11. Alang sa mga minyo, aduna ako'y usa kasugo nga dili akong kaugalingon, kundili iya sa Ginoo. Ang babaeng minyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kun mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab. O kaha makiguli sa iyang bana. Ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Mateo 19 bersikulo 9. Busa, sultihan ko kamo. Nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kun siya magminyo ug lain. 1 Tesalonika 4 bersikulo 4 paingon sa 7. Kamong mga lalaki, angayng masayod unsaon ninyo pagpakikiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan ug dungganan. Dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Dios. Busa, ayaw ninyo panamastamasi o gitaki ang katungod sa inyong isigatawo bahin ni ining mga butanga. Gipahimangnuan na namo kamo kaniadto nga ang magbuhat ni ini silutan gayud sa Ginoo. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala. Kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Hebrehanon 13 bersikulo 4. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Kinahanglang dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. Kay hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang mananapaw. Genesis 2 bersikulo 24. Tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o ginahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa sila.